sa tibok kalibutan. Good morning. Salamat Lord. Nakamatapat tayo nga rong orasa. Sayo sa kabuntagon, malinaw ang panahon. Salamat Ginoo. Salamat sa tanan-tanan nga naglantaw sa ahang video. Naday ko sang tinanong mga balanghoy. Doon balanghoy o garland. Panda. Munang tamak-tamakan ha. Nang balanghoy na kapayas, balanghoy na kuy pinya at totoo pinya. Sa garland. Nabuhi na garland, pinya, dagang balanghoy. Salamat Lord, nanarap na adlaw Merkulis ron ang karlan o balanghoy ang una dahil nagkidid sa bahay kasi klase ang balanghoy naglain ni klase ay haklutan ay basta tulpa klase ni nga balanghoy ang natanon nagap ng laban A few moments later. Liwat ng tatay siguro na tatay number 4 ha? Ipit ni sa isang pilahan. Murag diso. Bayot sa bigyan na. So tay mo ay kanya po bayot Ganahan ko na pag umangkan nga bayo. naman zumar di ay Ako ganahan ko. Nakanang bayot nga bayot sa gadyo. Kay talented na. Kanang bayot na diba? Para bang ko anli. yung magode ka pramig bayot mo anak Loy. gusto ihatag Bayot gaya na. ha? Ano ni mga kapita? Laki rag badyo. Walagi jawam kami. Lagi, ja- Muna di bayo. Sa ako ano na. Kob na ganyan nga kuan. Paman si Hamloy yung bayot mo di Hamloy. Tudluan nga. si hamloy le Laki kuan ba si Leo? si zumar nga Kumana doy? Si Leo tagabul na. Tim Hamloy di namin nagisura bukol man si sinindako. Namay sa. Naman sa mga barang. mura lagi ko ng mawil wala may nakabulitsing Para malagi bulit sing na kay wa man. wa man ang sakit Sugod kami sa mga operasyon. Asan mo? May ganyan mo kay nagsarok sa panting. Kami. Di maburo ang pante kay grabing dako Ito niya na wa. di maparo mana doy Uy bago to. mana Pamantro, kuan. Vegas Lakaw man ko. Kargi unag labong gaso to. Udang. tuntut plus di man ano man karang besok kita ni kami semua ini ay Arang. ano man to Kamote. ano man to Pasko naman. kera ah Asan? sa gila tubo Ha? De. denggan Di ko mo pa sa kay mas formal tang ko. Inang formal no. masuk Ano naman tay? Ha? asa ko nagkatunong hindi ba kuno dugangan ko 100 ay kamote Itig lo ka sin mo. liwat ng tatay siguro na tatay number 4 ha? Ipit ni sa isang pilahan. Murag diso. Bayot sa bigyan na. so tay mo ay kanya po bayot Ganahan ko na pag umangkan nga bayo. naman zumar di ay Ako ganahan ko. Nakanang bayot nga bayot sa gadyo. Kay talented na. Kanang bayot na diba? Para bang ko anli. yung magode ka pramig bayot mo anak Loy. gusto ihatag Bayot gaya na. ha? Ano ni mga kapita? Laki rag badyo. Walagi jawam kami. Lagi, ja- Muna di bayo. Sa ako ano na. Kob na ganyan nga kuan. Paman si Hamloy yung bayot mo di Hamloy. Tudluan nga. si hamloy le Laki kuan ba si Leo? si zumar nga Kumana doy? Si Leo tagabul na. Tim Hamloy di namin nagisura bukol man si sinindako. Namay sa. Naman sa mga barang. mura lagi ko ng mawil wala may nakabulitsing Para malagi bulit sing na kay wa man. wa man ang sakit
Ay, wala ka bulit. Sugod na may sa mga operasyon. Asan mo? Tinagito na nagayang mo kay. Nagsarok sa panting. Kami. Okay ra Di, kuan, di blade. maparang, di maburong kang pante kay grabing dako ah. Itutok niya na wa. Di maparo. Baho. Mana doy? Uy, bago to. Mana? Pamantro kuan. Vegas? Wala ka man ko. Argi unag labong gas to. Udang. A few moments later. Nahiwi. Si Minhewe? Sila dua. Si? Si Rupog si. Sinsyo. Nga naman to sila? Utan kong ito gito na kali ah. Ang iba na kaya man. Ko si Uy. Kuan ko dito. Nga na to sa kita pre. Gihangad ko no. Gihangad. Misti wag buot. Sa kaunan niya kaloy? Sige kita ba mo nagkasakit si Manong. Nagpamisa ko. Sabi ko na isang to na nahiwi naman. Pero kamari sila ba puti? Nagpurma. Putilo daw eh. Nagisabot siguro mo kay nag-violate man mo. Try to sa nina. Oh, ito do akin ang jacket mo ko kinagulo mo ko. Ako na ko ilaing na doko kay puro na bago. Magin dati mo Nagsugo mo mainom? to ang manghol. Ha, madapit. Kasi sus tutlong ka. Kisabay mo Nata yun. na dalas doon. Kasitan. Ha? Opera ka na? Papa. Wala to. Ay naglawat kay. Kuan. Ah, ni ana ni balik din ha, pa dam ka. Sila bitaw na ni man ba na, magiba na. Sa mga iwalita do sa isang kuan. Pala mo bata tanang pre. Bajag number ni Jang. Walo na sila. Siyam na sila. Diyan na matay sa. Ano sa pamangko si Dakin Na Tay? walo. Ano sa pamangko si Dakin Tay? Kasi sinsyo. Sayang lang ang sinsyo. Magbuhat kami. Tawagan. Adik man po si Jang operahan. Kay gingi na ko sa doktor og operahan. Og di maoperahan delikado, og maoperahan delikado gyapon. Nagamas opera kay naman sa epilepsy, pwede gi makamata. Kay naman si Jay patol, lupa pa'y patol, siguro mag-okay. Lisod si Jay maoperahan, lisod po di maoperahan. Kanang hindi pa sa lawas ng puro na natambal. Kay guwa sa tambalin, no, delikado. Naluyag na maliit. Ano yung mga bisita na sila rin palit sila ng snack. Daman pa rin pala. Hindi kaya pa rin isang balik pre. Iyon ka ng ko. Wala gibugnaw. Kaya di proso. RC. Na may mga tubig, wala ko tubig. RC ko anya. Hindi na mapili. Nangangitas ata mo. Saan doon ka tubig, kag tubig nong? Ah, ngay ta. No. Ay di sila mo kag kinangita bang tubig. Mo hagdog sa camera man. Anak kinang minya pod ni. Bunso. Ha, di sa min po jo. Manila. Aban tugay ra. Nandiyan na. May. Di ko dai. Super huy. Oh, may. Naman tugkok jo mo di manginom. Tubig ko na isa lang ilin. Nakag tubig nung John, bikas bugnaw. Kana nang ora mo. Minum ka po. Minum ko. Oh, ito na may tubig ako ang ipalit. Aman. Kalsak jalan. Bud mo. May gilid sa pinto. Pangalawang pinto. Vlogger. Kaya may cook drinks gamay naman. Ha? Kanang vlogger. Wah. Kini si Elsa kay to sa Amerika ngay na mag-vlog ito. Nag-vlog mo tina. Ha? Ano na mag-vlog? Hamang ka. Eh, Ha, to ayoke. Ay hayaha di po ana. anak kasi mong pariner. Wa. Yuki. Tos nasod niya dato. Kalaro ang wilin. Takto na siya gawa nito kita. Na nakita. Di man. Sinang minyang videohan kay palagsara ni mong anhig puti. Nay gamay. Ako'y gamay nga kuan. Ano niya mga vlogger ni si Elsa kato kasi wala ditindam.
Kapag ang unang abot na mo, nagdali, lagi ko kasi tiri, ang mabibisa ng bawaan, nga tikis private, yung magdukto. Paganda mo upuan. Yan pa, isa kimutilya na rin. Ini mo dyan. Ha? Kaya madali ko mo gusto na. Private. Wow ko. Kaya sa mga private. Di bitaw ko, di ko. Kwartay nga na. Kasi lang yung mga pila mo atos. Na. Pila din may habagang namin niya tay? Isa. Ikaw sinang niya? Turunin niya na tao. Ikaw? Tinay na sanay. Turutin niya lagi. Sinong bansoy? Tuyan. Basta-basta. Kaya ka nang nakay pato, pato na sakit. Huwag mo 1943 man yung Parbansoy. tusok butan sa suwero, nga liquid. Ako 1946. Hindi na, alis ng minya. Mura lagi di pa. Hindi ako nung inagpira, hindi mo makuro. Makuro sa hindi mo ipilipsi, pwede ko na ikamatay. Wala yung nagmima. Uniform lagi sila Violet. Hindi na naman sa mapirahan. Mura na eh. Tagay kong manet. Ang doble Kuko, no? pagkagaw ni Parbansoy na ho. Kuko sa kuno isa. Ayuban. Patumi, gijangin na, igagaw man siya, igagaw to sila mag... Tagura magtagsa pre. Tagura ba tayo? Tagura Sila patumi. Oh, mga ni si Dinada ni. Karon ni ulit si Dinada. Ngani nga naman. Pero kaya yung botlay, di mo botlay, luson mo pre. Pre, Lusun mo kami primero. ha? Lusun na ang mga pilido. Luson man mo, di mo botlay. Karami lang nga pwede ng luson mo. Nga no, naluson man mo nga, na botlay mo nga, luson man tamo dyan kagikan. Isa negosyo na to. Mag-iabutan na itong Mas Kastila, no? panahos katila. Latuson man. Dapat ang maestro sa high school ito mabini eh. Testig yung luson. Luson po ito ng maestro. Liti kagikan mo, pre, no? Liti. Mama po, itong kuhan. Mga maestro ng luson. Dahil sa kan eh, ang maestro nyo nga Alfredo, delikado sa mga Kastila. Latuson ka. Ngayon sa sama ka. Nantas Ilsa. Ay, di ba nakawapi ka naman? Oy, nagtukad may ka na sa alas na yung pinakababa naman eh. Doon ako sa kwarto kasi di ba Malulital eh. Bye, kinaguna man. Ha? Bye. Kode mo rin dani. Wa. Ha? Wa kaya kabul sing naguna lagi to. Nalaguna. Naguna gud. Marilita. Buhara ka to no. Jowa ni Nika. Masama na naman kayo ko number, pre. Guys, siya. Tawag na ko ni mo, pre. Lagi mo. Na naman ka. Lalagi. Na. Kani hatag na ni mo number. Sana kayo ang sikat sabihin Mga jo, salamat yung nakita to, pre. Dito na. Ada to wada, ha? Dito na eskoan. Dating. Wala ko nag-abot ko nawa, pre. Kaya siya nakapag-clean. Di ba tayo ha? Nagluwak din doon na ganay sa init nga lagkaw kape, musud mo. Mabaklay di na makasasagdanan. Parking na kalijat. Kana siya na, pre, wine anak. Wa naman na. Abogado, pre. Pre. Ha? Asa mo niya kampo mo niya age? Napo. Pagani ba? Hindi makakuha. Ara kala ba imo? Kana makuha man na kay. Ikaw man yung Oh, natulili ara. Wala din na. Naman puruan naman siguro. Kung order naman sila mo. Suwa lili. Ha? Biyo man pod. Ikaw na, kamu doon yung mga tulya. Bay dani magbay. Ay mama na to lista dito. Kamu doon mo. Kisa nila bahin nila si Rina. Ako, kami man sa ang Ja. Di na mo na simentado na. di man sila kay ato kung mis binabadi. Binabadi Dapit lang to. na amik, dapit. Okay na pod. Dalagan makalita. Di ko na. Kung di mo preparahan ko gini. Inanghilin. Ang sakop. Wala pagkaramay ng pulpre.
Undang-undang na pre daw na. Mamuang kaya presung pansi di na. Ada na pa mo pre, hapon na po. Nilakuan din naman gani. Inay na. Tingagli ko kasi tagag sungkod sila maling duha. Napay uno nimo pre. Pinaka-flooring sa taas, sa ilaw. Ha? Para bagyo. Uno ba ni kagabi, wala kay uno? Hindi sa ilalim eh. Lagi na pa din lagi na. Nanginay naman. Hindi na lang nga ko. Tapa isa. Wala, salamat. Nag-vlog-vlog ka ha, nag-vlog-vlog. Kitan ka. Nay! Hapon na ko nun, Nay. Oh. Salamat. Ah. Salamat ka na kan hinag datot Amerika. Ay, salamat. Di ka di malason, ka di malason pa ka. Uy, si tatay. Malason din ka. Ito ba ka des birthday tatay des Agosto? Oh. Ah. Ang ina ko marilita ko. Ito, kagawag ko mabuta di ko mato pre. Panto ko eh. Nanguli man to sila si Malagay sa mga to. Kaya di naman ko kita. Sabon kapo, ilang mga ganyan. Oo, pwede na malagay ka kanta. Ito ako eh. Wow, pagkasak dyan. Dyan lang, dyan lang. Boy ko nun ida. Ikaw ra mga jay. Kanang masamo. Ikaw ra kaya ganahan dugo mo. Kami kung matandaan. Huy, dadan nila, dadan ko no. Madon nyo. Ha? Manain. Dadan ko ni Sbazi. Adi ako magay. Sige. Ay, salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Kari karari. Bisa di po kita. Hindi ka pa Kailangan sa tingog. Tingnan. Oh. Dadan ko ni Sbazi, sige, salamat. Harap-harap ka tanag tingnan. Uy, nari pa lang. Uy. Kita merendah apa? Bisita. Bisitang anak ni Ate Wilsa. Asa man ka? Ang Kay biskuit. maju dari. Ano man yun? Ay, salamat na makatayang ka dan. Ang biskuit, huy. Pagod pa nila. Ingat po, tagaan po ko nila po nga po punta mo pa. Mga nagino. Butan. Salamat. Lakaw pa man tugtong sa amo. Sa tatay ora mo ka maglakaw na. Okay, anang ba patay pa po ko si inom dito hindi ko mainom. Salamat, madam. Banaw! Kumusta mo na lang ako kay Manuel? Oh, wadi ha. Pre. Barag na mo doon ko pre. Salamat. Luja pa pansoy. Tiil ra pod. Oh, Importante ng tiil. Importante ng tiil. Pre! Ha? Salamat ha! Salamat po ngari mo na sa di ko kita. Salamat sa grasya. Pilay mo po. Ano? Pila mo po. taka kalibo. Ingay! Sinitay! Taka kalibo. Iyo. Kalibo ina. Ha? Nay, Nay! Salamat in taon. Kadamis! Nagpenta, dugangan ng grasya. Nay, Nay! Salamat sa kagitagaan ka diya. Tatay. Ang na maglakaw. Kagitagaan ka rin dito. Pilo-pilo oh, nagrasya, naghatag na. Oh. Europe. Parinir. Ayan, ada to si kan. Kita. Yung tikinda mo. Iya, lagi mana yung ano? Tikinda. Ano pinasikat ng Europe? Apa tidak pernah mo? Oh, this. Kita may nariskuan. Oh. Audit musik lagi nag-this. Mana na isa. Dito lagi po ko siya dito. Ngadto ko. Yato ko taxi na tong pilo pa. Tay lagi na maglakaw yan. Mana to ana na market na nila. Nagana po kong pinastuhan. Diladyo na magaling.